This is 92.7 York FM, broadcasting from San Roque, Hilongos, Leyte, Eastern Visayas, Philippines. Operates from 5 a.m. until 9 p.m. at 92.7 MHz. Approved to operate by the Department of Trade and Industry with certificate number 05478933. This station, managed by Pastor Noe Montibon Mahait and maintained by Celso M. Ortega, First Class Radio Telephone Operator, duly licensed by the National Telecommunication Commission with license number 93-15V111-4700. York FM shares Christian values, news, and for community service. Stay tuned. 92.7 York FM is now signing off. Kini ang 92.7 FM Hope Radio. Hope Radio nagahatag kanimo paglaom nga ning masamok og walay kasiguruhan nga kalibutan. Kasanban nagapadaya sa gumao pag-alima sa Ginoo, ang awit sa langgam huyo-huy sa hangin, nagdapit sa pagdait sa Dios. Daigon ka ang mag-ubuhan, awitan ka ang magagahon. O dalay kun ang ngalan sa atong Ginoo, si Jesus ang manunutos. Ito sa langit nagasidla, nagsimba o nagyukto sa Diyos Amahan. Ang adlaw o ulan o ang kawanangan, himod na sa puno ni Jesus. Daigon ka ang magbubuhan, awitan ta ang makagagahon. O dalay kun ang ngalan sa atong Ginoo, si Jesus ang manunubos. Mga tinuro sa ulan, sa kaunhan, o ang nagabisibis sa halaman. Kung atong susihon diin kinikikan, masayran nga si Jesus ang tinugdan. Daigon ka ang magbubuhan, awitan ka ang makagagahon. O dalay kun ang ngalan sa atong Ginoo, si Jesus ang manunubos.
daigunta ang magubuhan. Awitan ta ang makagagahon. O kalay kung ang ngalan sa atong Ginoo si Jesus ang manunubos. Ang manunubos. Kini ang 92.7 FM York Radio. York Radio ang tingog sa paglaom. Atong oras sa York Radio, alas 5:09 antak na sa kabuntagon og dalay gyud ang Ginoo ni buntag ang mga kapaglaom sa lainos ug adlaw og kahigayonan nga iyang gihatag sa matag usa kanato. Mayong buntag, maayong udto, maayong hapon, maayong gabi. Stable kalibutan nga maabot sa tong Sibya via internet og sa tong mga listeners sa 92.7 York FM, Friend FM, Care FM, Advent Radio, ban bang mga FM station nga naka-hook up ini atong tulumanon ini takna sa kabuntagon og welcome kita mga kapaglaom sa ato karon nga pagpamalandong, ilabi na sa ato karon nga first nga segment. Ikaw og ang komunidad og atong i-welcome ang atong mga partners kapaglaom Sir Boy og si Kuya Ruben og I don't know makasulod si Kuya Buning ning buntaga mga kapaglaom no kay duna kuno siya biyahe pa Cebu sayo sa buntag. Okay, so atong pasalamatan mga paglaom no ang atong ang pinalangga nga mga kaigsoonan nga naa diha sayo nagmata. So ato sa nga ipakita ang ato sa nga hitsura dire sa atong live karon mga kapaglaom no, atong i-open ang atong kamera. Okay, so ang atong mga pinalanggang makaigsoonan, atong ipasalamatan no ang sayo kay nagmata mga paglaom. O kanana sila. So niya atong nga pasalamatan karon si Rowena Dahutoy no, maayong buntag nimo Sister Rowena. Okay, naa siya makapaglaom, ingon siya nana si Kuya Rowen. Okay, na napod kauban nato karon si Ma'am Chill sa Tapaya. Og niya pod kauban nato karon si Ate Miriam, naa sa Ate Miriam makapaglaom. Okay, naa si Kuya Ruben, God is good all the time. Kuya Ruben, maayong buntag Kuya Ruben. May buntag ko sa dong o may buntag sa itong mga viewers o mga listeners. Murag di ka sulod siguro si Kuya Buning kay murag doon ay biyahe sa'yo. Ang atong amigo okay. Sa Cebu, murag wa po ma'am. Wa pa. So niya naman si Tamara Lumisniro Bala. Good morning everyone. Thank you kayo sa imo diha, Tamar. O ni Apod ka bang ginato ka na yung kalunay mo kapaglaom no si Sister Erlinda Diograsia Sanchez diha sa San Carlos City kauban sa Kanduk Joy. So kumpanya, good morning Pastor Dong o sa tanan kapaglaom watching from San Carlos City. So salamat kayo sa imo Sister Erlinda sa kanunay nga pakiguban no sa atong tulumanon kada buntag, kanunay kada buntag pagyod. So grabe nga pagkaridanda no, kanunay kada buntag. Kuya Ruben, okay. Atong ihatag kanimo ang panahon Kuya Ruben sa ato karon nga panimbaya. Kaya kung gi panimbaya ang tanan ng mga viewers, labi na sana sa ato ang comment section. Mayong buntag ninyo tanan o hinaot nga nata karon sa mayong panglawas. O kung gi panimbaya po ang tanan nato ng mga listeners diha sa lugar sa Hilongos, sa Hinupakan, Hindang, Padong atos Matalom, o sa Maasin, o Kotob sa maabot atong Sibya, labi na diha sa Acacia, ng atong mga suki ng mga tigpaminaw diha sa Acacia, o sa uban ng mga lugar nga mabati ang ato ang Sibya, din sa Dakbayan sa Ormoc, o sa mga silinganan ng mga lugar nga nagasubaybay sa atong programa, mayong buntag ninyong tanan, hinaot nga panalangin ang tasa ginoon ni buntaga. May buntag, Sir Boy? May buntag, Sir Ben. Okay, so
Si Kuya Buning ragid mo di ka, wakas dili kasulod ron. Ato pasalamatan mga kapaklaom si Pastor Rodney Remo, no? Na atong kauban karon si Pastor Rodney Remo. Pastor, maayong buntag, Pastor. Okay, di has Taiwan. Og niya, kauban nga po na itong mga kapaklaom si Corina Velperez, no? Na, di gini, si Corina wala sa atong programa kada buntag mga kapaklaom. So, thank you kayo sa imo sister Corina, Corisa. I mean, Corina Sanchez. Corina, Corisa Velperez. Okay, so may... puro pa rin, Corina o Corisa. Okay, so mga kapaglaom, ato na sugdan ng atong kapag hisgot-hisgot karon, no? So, nindot gihapon atong hisgotan karon sa ato ang katilingban, Sir Boy. Yeah, Sir. Sir Dong, may buntag. Sir Robin, may buntag. Ay, buntag. Sir, kayo ng late ko, kay. Ipabot po ko sa late. Okay. Ang siya ito na, ang siya, kung Sir Robin, Pero yung tingnan kita sa sunod nga versikulo, Professor Asanang Seboy, versikulo 26. Oo. Oh, 26. Oh. Okay. Makampo na ta, Sir Robin. Okay, Sir Boy. Okay, atong eduko itong mga ulo alang sa itong pagampo. Maluloyon o dalaygon nga Dios na nibuntaga. Sa makausap pa, anong among pasalamatan ikaw Ginoo tungod sa imong kamayo sa matag-usa ka namo. Tungod sa imong pagluwas ka namo sa among pagpahulay, tibok gabi. Imo kami gipukaw sa lain na pod ng adlaw sa among mga tinabuhi. Nanibuntaga sa untang kami magapadayon sa paghisgot-hisgot sa imong pulong na doon ay labot sa amuhang pag-alagad kanimo. Naot Ginoo nga ikaw magahatag ka namo og giya pinagi sa balang espiritu nga makabaton kami dugang kaalam kauban sa mga viewers, sa mga listeners. Inaot Ginoo nga kaming tanan mapanalanginan ining adlawa. Inaot nga ikaw magatubag sa mga pagampo. Pasaylo a kami sa mga sala ang tanan ang magipangayo sa ngalan ni Ginoo Jesus. Amen. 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 So, sa kausapan, mga kiksonan, mga tahuran ta sa itong mga tigpamati, mga viewers, may buntag, may udto, may hapon, o may gabi, kalibutan. So, hindi pa yung mga kiksonan nga, yan na punta din eh, dalay ko ng Diyos, laing adlaw na sa wangyata ka na to. Pasuod sa pagbalik ni Ginoong Jesus. So, anita sa itong pag-iskot-iskot, may tungod din yung mabutang importante alang sa itong relasyon na ito sa itong isang katao o dinas komunidad mga kaisuunan, mamangin na siya. Resulta, may pito mangyarukin sa itong pagkatao dinas sa itong komunidad. Ni ay sa atong paghisgot na itong mga miyaging kanlaon, naghisgot man ta sa versikulo 23, na tingtal ko, sa tanaw ko nining atong mga versikulo na kita na ko nga mga specific ng mga butang ang may mong angay na itong buhaton. Kini sa 20 size bitaw. Ngunit ko nga, maayog yun eh, binomdom na ito. Eh, mayroon bang tang tao? Kini yung pagpakikikala, isang ginsa. Hindi man daw tani magpakikikala ito soon. Pero day, pasabot na ito. Sa versikulo 24, Limon, ayaw pagpakigala sa usa ka tao nga malikot-kuton o sa masukanon nga tao
dili ka makiduyog. Kining atong relasyon sa mga tao, atong magiging gitipigan. So, bisag kinsa, welcome sa atong panimalay, asa na magtagbo, magkasugad. Ato yun na silang abibihon. Kinibit ang panulti ko ng Egon. Tell me who your friends are. And I will tell you who you are. Sulti ko kinsa ang imuwa higala. Kasulti ang takaog. Unsa ka. Kinsa ka. Kinsa ka. Sa ato pag makigugihugat ang iyong malikot-kot on mga kigsunan, kulba, basiog, watakabante nga, nireflect na din sa atong sa malikot-kot on, masilagon din alin, no? Nang dali kayo masilag, unya mutanom tinali ni kawayan ini maligot kuton sa ato pa bisag asa ni siya mabikilan ni gamay wanay labi ang kalibutan ang hitsura tinali ni ini murka kasangatan o sa kabukag mangga may mangga lagi. Kanang pinulungan Sir Boy nga the same feather flock together. O saman po na siya? Mauro na siya sa akong ligon na ako. Tell me who your friends are. And I will tell you who you are. Sa ato pa. Kung sa gani, ato mahigala mo, punta. So, maglupad yun ito parehas. The same feather. So, ama, hitabo ni Nixon kay tingali, peculiar people makata. Di ka madatas latsada ni mga batas ng mga maligot-kuton. Muna ang pamangno, ayaw na lang pagkigilala. Tingali mo, abi-abi ka niya, pa sa kata nila, apan sa pagpakigsood ni mga tawahan na, tagahan tingali mo itong boundary. Sa mga niya itong iskutan karon si Robin, Sir Boning, Pastor Dong, ini nga itong pagkamatinag na nun, itong nga itong pinahon niya. Sir Robin. Salamat, Sir Boy. O, akong balikon mga kaisunan, mayong buntag ninyong tanan, kining atong hisgutan karon. Posible nga ato ni makita kanunay sa ato ang palibot. Pero sahay, po Sir Boy, mura o makonfuse tagamay tungod kay unsaon na to pag dala sa mga tao nga to sa tiilan sa Ginoo kung ang atong pilion nga mga higala katurang mga tao nga mga matarong nga mga tao. Ang kinisya din hinggisgutan mga kaigsunan din sa kuan klaro kay din sa pulong sa Dios nga Bible nga nagingon ayaw pagpakihigala o pagpakikuyog sa taong putong kay basig matakdan ka sa iyang batasan. Diri maligot-guton? Oh, diha maligot-guton. Diri putong. O niya, ang pangutana, kung saan man ito, pagdala o kalagnato sa ilan sa Ginoo. Nga sa Roma, Kapitulo 12, versikulo 21, nag-ingon man po nga, dalhon ang dautan, pinaagis maayo. Dato pa, pwede da ita, makikuban nila Sir Boy, pero
sila kit sila mo ay ma-influence na to. Kinahanglan sila mo ay ma-influence na to. Pero ngayon pero yun ora yun mo nag listen no kay imbis kay sila may influence ya kita may ma-influence ya. O kasagaran mong God. Kita mo ay ma-influence ya ngano man tungod kay mas daghan man ang ilang mga murag kwan ba murag og daghan ang ilang mga outlet unsaon nila nga masulbad nga makalimot silang problema adto ra sa mga inom-inom, sigarilyo, adto sa drugs, adto sa mga nightclubs, mga bar, bisag diin dapita. O niya mo na nga, kuwang ganita o kaligon sa ato ang pag-alagan sa Ginoo, di na lang kita mag, di na lang bahal niya. Ganoy. Oo, pero matod pa, nga kung pananglitan para nato nga mga katawhan sa Ginoo o makig-uban ta nila dapat aware ta no ingon din he sa quotation din he ni Napoleon Hill ingon siya think twice kuno before you speak ibutan nato kita ang isbuta din ni sa di pa ta musulti atong hunahunaon sa makadaghan because your words are influence when will plant the seed of either success or failures in the mind of another. Ito pa. O kita'y musulti, atong huna-hunaon sa makadaghan, tungod kay nga itong mga pulong, mahimo nga sama sa usakaliso nga atong gitisok either successful or mo failure ang ato pag pugas mga kaigsoonan mo na nga unsaon nato nga kita mooy mo influence nila atong gamiton ang ato ang una sa tanan ang ato mga pulong nga kanang pinili nga mga pulong kana bitawong usahay ang mga tao makahibalo og unsa ka pinaagi sa imong mga sinultihan o sa imong mga pinuhatan. Okay. O pananglitan nga naaka sa ila, unya, ang Biblia nag-iingon nga dili makiguguyogoy sa mga dali na masuko ng mga tao, pag abot nimo labaw pa ka nga masukanon, kay may tunay ka, huwag man yung ma-appeal sa bautismo ni nga kong kumo. Ligyo ka maka. Hindi yung kaka-influensya nila. Ikaw ma-influensya. Kabatay ko, Sir Boy, Kuya Ruben, kabatay ko sa statement ni Pastor Kuan ni Congressman Abayon ba? Kasagaran yun diha sa politics, grabe man yung gaya na siya, influensya diha. Sumuto ingon siya, nga panalitan, mo-appeal mo politika, nga murag di yun, alanganin yun sa inyo, ay na lang. Ay na lang. Kay kapitan pa lang gani pakurat sa hona ka kurat sa mga gani kapitan pa lang maano mausahay pasodong murag ma subo ta magtan-aw ba nga sa Adventista pa inig simba magtisert-tisert gani ha og magpolo og kuan man magpolo pero og mahimo nang kapitan sa barangay. Kung niya si Bailey ay barong. Eh. Barong musaka sa stage. O niya, mupulong-pulong. O nang gidiscourage lang, gidiscourage din. Eh, ngayon nag-is congressman ba yun, yung gidiscourage kung panalitan, kita ninyo nga alanganin yun mo, ay na lang mong patuga-tuga. Ay na lang mong patuga-tuga, appeal o politics kay lisod kayo yun. Kusog yung kanong kusog ang pressure diha. Muna nga, nai-warning. Yeah. Nai-warning yun hini. Kani ni Maalam Solomon sa Proverbs 13, versikulo 20. Nag-ingon si Maalam Solomon, warning us not to underestimate the power of influence. Oh, yun. Dili na to. Dili na to i-underestimate ang power of influence mga kaigsoonan sa ato mga kinabuhi. He who walks with wise men
will wise, will be wise. Mm-hmm. But the companion of fools will be destroyed. So, dili na to katiaw-tiawan ang power sa influensya. Ngano, tungod kay mas kusog ang influensya sa kalibutan kaysa sulod sa iglesia. Oh, yeah. Grabe kayo ang kusog sa influensya sa gawas. Kanang atong mga anak gani, kanang atong mga kabang-atong mga batanon, kung ang ilang mga kahugoy-hugoy bisyoso, aw, mas 95% o 99% nga matakdan sila. No? Nga no, tungkol. Maghunahon na sila ng kahilami, no? Sa kahilami. Dire ko nakakuha ko yan, Sir Boy. Sir Boy, nakakuha ko ang idea, Sir Boy, sa di Hamis Butason ng among balay na amang yun sa kuhan, na amang yun likod sa suba. Mas kusog ang pressure sa hunas kaysa taob. So, kining taob, mura og sa ato ng impluensya siguro ba? Pataob. Pero mas kusog ang hunas, Kuya Rubin? Kanang paubos ba? No, mag-yun. Munay, negative man na siya, basta hunas, pawala man na, hurot ng tubig, anas babaw. Pero ang taob, Sir Boy, inanay. So hinay siya ba? Pero naaga ni baha sa bukid, lupigon yung taob, Kuya Rubin? Og naay baha nga mo babaw, lupigon ang taob, Sir Boy? Mawala yun ang taob yun. Ano nga kayo mong kamanak? Ano na ko ba? Kung nga, mura og maumaong punis sa to, ah. Nga, tinuod ang ato, inaanay pasaka, pero mupundo po ng tubig nga daghan, Sir Boy. Pero maabot nga ng baha. Wala, padaplin o sahay tao, eh. Padaplin ang taob. Di ka pinitri. Kini ko nung pagka maligot uton, putong, masukaan. Ang unang biktima na na, ang sakop sa panimalay. Oo, mao yun. Maka-kasinati. Putong ka, niya kasod sa panimalay. Mga libuang na yung mga sakop sa puluyanan. Maligot uton. O niya man si hindi Parte Buning. Na si Kuya Buning, o palang mugawas. Abot asa ka ni Sharon. So na nakasibo Kuya Buning, nakasibo? Kalo si Ginoo Pasadong, may buntag, mga protes. Mingaw man ang langit o di na kumakita na ako mga gawa. Muna'y gitawag the power of influence, Kuya Buning. Tinawala ko sa dong na mahibong bitata o makita man nato ba ang sitwasyon. Huwag yung kay makita ng bato ng pastas mo sakap ingon si babaw kasagaran ko sa bato paingon sa ubos tanan o magbaha gani ilagang mga bato mga ligid paingon sa ubos pero huwag yung kay mga bato mga ligid ikan sa ubos ngayon si babaw muna nga kusog ang influensya nasakto na yung kustodong kusog ang influensya pahubas kaysa pataog. Kinay man, inanay. Muna nga, magkatungan ni Kagsamar ko sa dong, diya dapit sa kapol, yung katungan ng star natin, ang sog sa hunasong kurting kusoga kaysa taugun. Maog yun, no? Muna nga, nganong kusog ang influensya sa kalibutan kung kay daghang attraction. Parang yun ako sa dong, kung muadto ka dito sa iskina, magdaka kag Biblia, magistorya ka bahin si Ginoo, bahin si Biblia, huwag tao mulingi ni mo eh. Huwag tao nga mo pundok ang pagpaminaw. Pero pag nagbitin dito, ilambod-lambod siya muli. Oh. Diba kay, nagbitin mga tao, ikupong magpundok. Nga diba? Saan ka man nag-iingi? Kaya na ang San Pablo nga, mas ganahan ang mga tao maminaw, mga tinumutumo, kaya sa kamatoran. Muna nga, mas kusog ang influensya sa kalibutan, kay sa paingon si Ginoo. Muna nga sa adlaw sa katapusan, naingon si Ginoong Isos, gamay ra ang makasod sa langit. Nga naman, kay mas kusog ang influensya sa kalibutan kay sa influensya sa Ginoo. Tinoon na siya kay kinibitang o kay Korta.
o kay kwarta nya mga pilpil kag politika baka unsa din na ang buguyon o yun ko kao nya badong ka sa ubos kay wakay kwarta kung hunas wakay kwarta sunod-sunod yung pasmadato murag tested and proven yun na siya sir boy kay gikan mi si Sabil sa una. Daghan kayo merigi kasi sa bill, mga igagaw. Pagabot sa ormo. Ang nag ang nahibilin na mong tanan. Ako na lang yun, usa. Nga nung ako na nahibilin. Kaya nga akong mga barkada sa ormo, kanang naadya sa Cebu karon, kanang naadya sa Nusi. Ito niya. Sa Nusi, sa Nusi, mga kanilin. Oh, di ako sa Nusi. Oh, on ya. Ang akong mga kaigagaw, wa gyud nahibilin hangtod karon. Gyud. Piliun yon. Piliun yon barkada no, piliun yon imong mahimong barkada. Ang akong mga barkada karon na dia speakers, kilid-kilid sa screen. Mao na ya akong mga barkada. Una sa iPod, mo sa iPod, apo sa dong. Nakausa sa mga nakatabang pod kanang pag-apil-apil bitaw o singing group. Yes, o. Oh. Oh, no? Nakapugong. Nga. Nga wag yun dito sa, wag yun madala sa uban. Kay mo may kakuyog-kuyog na niyang akong mga partner din hinga. Murag naong o Bible o niya. Murag ilinjiway ito o dagway. Unang importante yun, kanang sa kadaghan, na mo usari yun, ako rin yung pabili ng todo, na ahinoy usuban nga na habalik, pero daghan ang wala. Unang yun din nga, never estimate, never underestimate sa power of influence. Hmm. Ang batog na ba na sa itong pagbati nga, manay mo aghat na ito, mamuad ito sa gawas mo, suroy. Kinahanglan gid-og kuan pagpugong. Dili lang kay tungod kay basig maanta dito nya mapiluhin o ta pusilan bakata. Kuyuk-kuyuk ta na mga kriminal po doon niya. Basig mapil ta. Pero sa kinilang abahin, kining pagkamaligot-kuton o kining pagkapotong, kamay retour ni siya nga butang, pero o maapiktuhan ang atong mga anak nini, mudala mo guni sa atong kalapusan ko o kapakyasan. Kaya kung di tamay o butasan din sa natin sa atong kitrabahoan, putong ta. Aulisod kayo ang promosyon na ito. Aulisod kayo. Kaya markahan ang kasabang mga tao. Maligot-goton ka. Usa ka ka-leader nga. Maligot-goton. Sunod term na na. Mga motig ka. Kaya maligot-goton man ta. So, mayog yun nga ato ni siyang likayan. Auhag na to sa mga pagmati na to. Kita nga aspito sa itong pagkinabuhi. Kini mga butanga ato gini siyang idikay. Inahala gini siya o temperance pagpugong sa kaugalingon. Sa guning. Yung kini siyang kuan sir boy ba? Ang kita nga mga gini ka na naay pahimang no din eh, ni Bob. Kisyon, ingon siya, parents are the ultimate role model for children. Every word, movement, action has an effect. No other person or outside force has a greater influence or a child than the parents. Ato pa mga kaisunan. Ingon nga mga ginikanan, kita mao'y pinaka
ultimate nga role model sa ato ang panimalay. Ang atong mga sinultihan, ang atong mga linihukan, atong mga aksyon, aduna siya ay dako kaayong nga impact sa mga mata sa ato ang mga kabataan. Kay o kinsa to'y gitanaw sa mga kabataan, sa gamay pa sila, na dabong pa ilahang panghuna-huna. Dali ng ilahang huna-huna gyud ma-imitate sa mga butang ilang makita. Unya kay na ang ilang ay makita na mas puluyanan. Amahan, inahan. Muna nga, o unsay binuhatan sa amahan, aw, mao ginay sundon sa anak o sa hay. Kung ang amahan mo sigarilyo, unya, maingon dayon, pagpalit o sigarilyo dito silingan, unya, sindihidaan, aw, sigurado gina. Kapit pa imong anak, tangag-tangag na na sa sigarilyo. Unya, diha sa puluyanan, unya, ang mga sinultihan sa mga ginikanan dili pinili. Kay bisag Adventista na ang maghihapoy mga Adventista nga mga nager kayo nga mga sinultihan ba murag way pugong ang dila. Ay, ang mga anak nga naghihapon na. Kay mao nay pinakakusog nga bulog sa pag-influensya sa mga kabataan. Mao na nga kanang atong mga kabataan, Sir Boy, maayo gani ang kondisyon diha sa puluyanan, ug tuan na na sa high school nga lain-lain na pud ang ilahang mga barkada, labi na naa sa mga public schools ana. Unya maayo ang influensya diha sa puluyanan. Pag-abot dito, gahi-gahi na sila madala. Mao na nga importante gyud ang foundation, ang foundation nga ang influensya sa kalibutan dili kayo magka apekto sa linghod nga panghunauna sa mga kabataan o tuan na sa gawas. Kita gani nga mga dagko na mausahay ma-influensya maganita nga naa natay kaugalingon nga pangisip, naa natay kaugalingon prinsipyo sa kinabuhi. Tinod. Kata pa ka. Okay. Sir Boy. Salamat kay Sir Ruben. Sir Buning. Okay, tinood na, Sir Boy. Kay sa ato mag-isgutan sa influensya, karong panahon na, bisang pagani sa sulod sa mga simbahan, sulod na nga ni influensya sa kalibutan. Sundogon, magani. Nagigong din niya ni nag-comment na usahay gani, wapil-apil ang gani ng atong mga batanon ng TikTok. Di ba? O sa sigtanautan na sa cellphone, sigtanautan na silang gadget, usahay gani, ang kanan na ang style sa TikTok, musuod na magani diya sa sulod. O, ilan gamiton sa sulod usahay. So, mas delikado, eh, gitawag na sa Biblia o kana ang matupa sa Espiritu Stagna nga ang influence sa kalibutan may nahinay kamang na sulod sa simbahan. Muna po yung atong ampingan, nga di takabantay, timanan na ito, nga ang mga devices sa kaaway, pino. No, dili kayo ni mo mabantayan, dili ni mo maalinggatan, nga biktima ka na di ay. So, kung dili ganin mo ayuhon sa pagpaniid, ayuhon pagsusi, o kung saan iyang, muna ikingon ni Ms. White, nga ang daganan na gina ito, batok sa kaway, ka na mahibaw ta sa iyang mga paagi. Mura itong daganan. Yang usas sa mga makasagang o makapabiya sa kaway ka na ito, ka nang gingon ni Santiago, Quattro City, simple lang, ang gingon niya, magpasakop para kitang masinugtanon sa Diyos. Kung magpasakop kitang masinugtanon sa Diyos, malikayan na ito ang pagkamasinugtanon sa paagi sa kaway. Muna nga, tunan yun kay ang exercise, Sir Boy, malipat-lipato ng yawa. No? Dili mang kanya dag o di kanya dag, mura ba na siya upuan ba? Kanang ambush style ba? Nga mura o mga bitkong ganyan to. Nga di kakabantay.
nga naaralay sila dihas palibot nga di yung kalinaw kaing palibot sa Pangina kwa taningin. Pero di ay naara sila diha nga daghay mabiktima. Mao nga ang pagi siya wa pino kayo nga lisod ka ining mabantayan nga di ka kabantay nga nabiktima ka na di ay. O niya ang gamiton ra, isang gani na atong pagtuo, gamiton po siya wa. No? O pagtuo, kanang magpatuo-tuo na lang po. Dali ratang mo tuo, dali ratang malingla, ano man kay abti kay siyang mulipat. Aga, ingon San Pablo, kanang mga malipat-lipatong kaugdahan siya wa. Nakahibaw biya. Kahibaw na ba yata? Pero nga nung malipat, ay partner kita o. May man na mo doang chase ko. Kasi mapildi man. O, ini kapildi, may umar dyan. Nalipat ko da. O, tanawa. Pariho na makamao silang mudua. Pero ganong nang pildi, kaya nalipat. Mausahin na yung atong kapildihan si Boy. Malipat ta sa atong pamaagi diha sa pag-ila ba. O, kaya usahin man good. Mayingon mo sa ita, partner. Pwede naman tali na kay gamay raman, musabutran ginawa ni. Wata kay bawang napagin siya, war malipat ta. Nalingla na dahita sa gamay ng kayong buta. Mao nga, kanang iyon bitaw na Sir Boy nga 99.99% perfect. Asa ba perfect ka na dihan ko ang mga gamay? Muna mo yung ngayon si Ginoong Isos nga. Antor kita niya, kaysa rin ang muhingpit, wag ito'y mahimo. Mao kung dili gani ita mo, musalig rin yun sa gahong si Ginoo kay usahay na may panahon nga mura ka kumpiyansa ba? Kumpiyansa ka sa mga ugalingon, dahil ka ng pulong kumpiyansa sa mga ugalingon, paagi na siya kagilipat ka na. Mao nga isog gaya ng influensya sa kalibutan kung musulod na sa atong ginabuhi. Manampingan yun na kay ang yawa kanunay nagtutok na to. 24-7 ang iyang walituktog, basta doon. Yeah. Saway, manilong sa pinag-tog. Walituktog na siya. 24-7 niya. Sinagpamantay ni mo. O niya asa ka napit niya igon. Mawasahin, igon ta sa ato mga sinutian, sa mga tinanawan, sa tolinihukan, o sa ibadaot ang atong influence ang atong gawas. Mga, ay San Pablo, kanunay na pahinom daw, magbinautan ta ang atong tagagawas. Magbinautan ta ang atong tagagawas. Aro nga din ito may mga pangdunan. Sir Boy, thank you. Niyo. Kuya Buning, nakinal. Namiib ka sa dagan bitos politika. Kanito, mga tigol lang raman mo yung mga apil-apil niya na. Pero karoon ang mga batanon, mas kuyaw pa man niya noon. Kaya dito ko sa Bohol, ang mga barangay eleksyon to, yeah. Pastilan ang pahagi sa mga katigulangan. At karoon, murag kinunsihal naman niya sa mga katigulangan. Kwarta pa rin ko. Pero sa mga batanon, hindi lang kwarta. Hasta sa mga butang. Ang katulaging eleksyon nga naghimog disco-disco ang Milansad. Ang mga batanon dito po, taghay na nga ito. O niya, dalitan sila inasal. O niya, inom. Pagkaugma ka-eleksyon, nangahubog. Huwag ato sa presinto. Aper, tingdaoga. Tuwang. Gipanagaag silpon. Panagaan o kwarta. Ikulupig ko man hinoon ang mga barangay captain eleksyon o kaming mga maunangko. Nasunod kay ang mga batanon. Apila naman ang mga kwan, mga bisyo. Sakyan ba? Muna nga, sa atong kahimtang karong kinahanan yun nga, itong mga tigil kanan, mahimog itang role model na sulundan sa atong mga kapataan. Sir Rubin. Kanang, gingon ni Sir Bilin nga, karon ang mga batanon o sahay, di na manood sa simbahan panahon sa iway, mga tiguang lang dito ang mag-iway. Inoon po na. Pero sahay, dire sa Central Church, ang mga tiguang tuas payag, ang mga batanon to dito, mga mura o
nagmahay ng mga batanon, kaya ang mga tiguang di naman makita dito sa simbahan. Muna nga, paayon-ayon na napod nga. Dapat na ay program sa mga batanon nga, mo attract po sa mga hamtong. Kay di managanahan ang mga hamtong ana mga Bible game. Di na sa ganahan ana. Kuan, ang ganahan sa mga hamtong, kanang mga okay ra na ang mga open forum, mga naay mga discourse. Seminar. Seminar. Okay na. Mao na nga. Usahay, sir boy. Si Mrs. Man maoy. Maoy head sa family, kana home and family. Usahay, mahapon sa Sabado, mag-lecture may tungod sa family. O niya, the rest na mga batan-on na ang mudala. Aron nga, ang mga tiguang, ang mga tiguang, musulod pod. O, puro sa batan-on na program, ang mga tiguang, ang ilang mga programa dito sa Tuspaya. Lain po nila ang mga program dito. Magdebate. Mayingon man ang mga katigulangan na to nga. Mga outstanding naman ni. Outstanding ito dahil gawa simbahan. Ano gawa rog nag-discuss sa amin yun na dito. Tapos gawa si Trindog, nag-iningkod. Outstanding. Outstanding na. Itong minaw. Marang-arang ang mga simbahan nga mura o guway mga kapasilungan sa kilid-kilid kay mapukos o sulod. Pero kanalay na ay mayong kasilungan sa mga kilid-kilid. Ago ito, adito ang mga marites, ang mga... Mali sa kinala na ito ginigidasig sa mga kaisonan ba? Bisa ka na, gano'n na si Ruben, ano itong pagkater sa need sa mga katirukulangan o sa mga batanon, mabalansi. Kayo say, ang programa sa mga batanon, apila na og entertainment niya panghugiyaw ang nalingaw ang mga batanon ra ang mga tigolang mo alibuwag na kanang estilo nila nga jukebox unsa din ang mga kuansa na challenge bitaw na ako ang mga ang youth director din sa Cebu na maghimog yun o format ba? Ang adlawa, ang Sabado ha, iya sa Hill. O, unya, so Sabado, iya sa stewardship. Malag, kung sa, basta ma-insert yun ang mga programa ng kuansa. Sir Boy, nalimtan na ba? Ang sauna, bitaw sa atong panahon sauna, nga kada Sabado, lain-lain ang program. Na ay Sabado nga nature study nga usahay adto sa gawas mag-program kay magtuon. O nya na apoy Sabado nga panel discussion. Nga discussion sa una katong love, courtship ug marriage, no? Pwede, oh, ano ba? Lain-lain Sabado, lain-lain ang topic ba nga iskutan. Ora wala na ron. Wala binaog ang mga batan-on ba? Ma-busy din na sa ilang mga affairs, din na sa ilang mga young people. Kinalagi ko guidance. O naman mo sa mga tigulang, inyo mo nang ibahin-bahin. Ang concern din na sa evangelism, din na sa youth, naman yun na kana sila mo eyes and ears sa iglesia. So, balik na nining atong kuhan. Napay mo na siya sa una. Doon ay program kanya itong kanaghanay ni Murgers in Kapon. O, di ba? O, ma-challenge ang patanong ng mag-rise si Biblia. O, kung doon na mag-gani mga, doon na may Bible game, o, di ba? Ano na may Bible game nga, kung sa imunod ang mga bata, mura nito sa tuanas kaya na ang buwangan ng magsilingitay, muna ay para na ko, masiguro na nga itong likayan. Imo na itong
sincero kay bisan og iway na siya, kamahin mo gyapon na sa pagsimba, you know. So, gikinahanglan ko na to nga. Sa una, Sir Boy, sa pandemic, unya, dere sa ato ang church na, may basketball lagi sa kilid. May basketball board sa kilid. Oh. Unya, alingog-ngog ba yan na kay magdola sila, usahay mo, abot o galas noybe. Unya, kaya na may nagpuyo sa, na may nagpuyo sa silingan. Di, lingog-ngog po. Unya, na misunderstood po sa mga batanon, mo na nga, na ay panahon nga magmingaw kay Muraog, wa sila kasabot sa gibati sa uban ng mga kaisunan. Pero sa akong bahin, nagunahon ako nga, mas diyotay nga sakripisyo sa ato tungod kay kung dili sila nato, kung limitahan nato ang ilahang panahon diha kay adlaw na may trabaho, kung limitahan nato ang ilang panahon diha pagdula, tuwa man sila magdula sa gawas. Pag abot sa gawas, pustahan man, di man sila kaduwag way pustahay. Dato pa, ang mahitabo dito, muapil gid sila musta dito. Oh, hangtod nga, primero ana, pusta-pusta pa na, o niya hangtod ana, na anay mga barkada nga dili pod parehag pagtuo nga mo influensya nila. So mo na nga usahay kita nga mga hamtong na diotay ra gyud nga sakripisyo ato lang yung pali pailuban ng atong mga batanon nga magpabilin nang insulina sa kuan nga ang ilahang mga barkada parehag gyud sa ila. Kay hinoon sa kadaghan sa mga batan-on dire onya hangtod nga naa sila grupo sa mga batan-on sa mga alawiton, murag na intact na gid sila tanan. Ha? Oh, pero kung mao lagi na nga og kinahanglan jud tayong pailob nga kusog bayan may okay lang ang tennis nga dula kay di man kaayo di man kaibanha ang tennis kay gamay mang bola. Pero basketball, inigdok-dok na sa bula kay porting hagtuba kayo. Ah, matugaw yun sa kuan. Pero di tayo nga pailob kay kung tuwa sa gawas, awa magyan naman yung tagparahon sa amo, sa ulitaw pa ko, Sir Boy, nga dula mi, kami ni engineer pareha, dula mi basketball. Kami, kanunay may pildi o kuan wa kuan palitan ang kuan dito kay na mami financier lagi dula mi o mapildi gani mi bayad gitu si engineer bayad gitu siya kanunay unyag makadaog mi ang among daog dili kuhaon ilar gyapon mura bag nagsuhol rami parang duaan mi mayo kona pero og mapildi mi aw bayad ka. Bayad gina. Pero og makadaog, ang imong daog, di ni mo kuhaon. Ilara na mo nang inigabot na mo dito, daghay magpailog nga mukontra sa amo. Why pildi? So, money, mga kaisunan, kini to nang iskutan, kumma, sumo mga alaw. Amin nindo tayo siya ng tupiko. Ato lang mga kaisunan. Atong idasig sa atong mga igsoon, mga batanon, mga katigulangan, na sa atong kinabuhi, hindi lang ito magpinutong. Tagaan na itong bondiri mga kaigsoon na kini itong pag-treat sa mga higala na ito. O sa atong pagbatasan sa pag-uwi-hugoy kanila, kinala na natog limitations na may mutang sulundan na ito sa mga tao nga dili mga parehas na itong tumutuo.
parting words sa atong mga kaisunan, mga kaubanan, Sir Ruben, Sir Buning, kaya atong oras, mga 5:58 na. Naiging ni Marilyn Mangmang dere, nga dere kuno sa amo sa Cavite, ginawa na ang Bible drill, o ginawala na ang Bible drill. Kay murag mawala ang holiness sa Sabado. Murag kumpit na ang ginahimo, message na lang. Then pagkahuman, ang sendawon, worship. Yeah. Oh. Magsige na po, o paninggit kung makatubag, murag, magkakuliyang naman. Mawala na ang pagkasabado. Oh, tinood na mga kaigsunan, tinood. Na amagid na sa kamot sa mga pangulo ang buwan sa mga batanon. Kaya kita gud kuya Ruben ang ato himo una lang yun mangita tag programa nga ma-entertain lang yun ba? Oh. Sa konsa na lay ma. Labi nag wa kandam. Unya na ni program na to nga mosundog na ta sa mga show diha sa kuan television kanang butang-butang sa agtang og mga litra pero biblical Bible. Oh. Iwanday okay. Ka na nga, ibutang sa agtang angalan niya. Tag-ana. Niya, taga-anday klo, taga-agklo. Naaman nagikan, nakit-andaman na diha sa mga showbiz. Kabantay kay, ipatag-an na yun. Niya, taga-agmang klo. Niya, babae laki. Babae. Niya, kabantay, diha man nagikan sa mga programa. Atong ginadala sa sulod. Pero maulay gina, gi-otro lang nato ang sistema ba? Bible lang ang atong mga Bible character pero gikan gyapon sa gawas ang mga pamaagi. Ambot ka unsa kay ikaingon ni Sir Boy? Okay ra na siya. Sa atong pagpaniid nining kuan. Tatto bitang mga sama ng Bible target, Bible yeah. Quiz. Bisan to kuan na siya. Murag matuog na to obsolete pero mas epektibo na siya. Bible? Butang-butang insert. Bible insert ba? Di ba kanay mga insert? Memorize ang mga Bible noon. Pahanas na, Pastor Dong. Pahanas na pag-ukab ni mo sa Bible. Oh, Bible insert. Dili gani ka ma-practice, sahay di ka katuod, asa dapit ang kuan? Ang hudas? Mao yun. Asa maning hudas dapit man mao. Lipat ka asa hudas. Unya ka nang Bible quiz. May gina permanente yon. Yeah. No, kuno mga chapter niya quiz. Kay madasig ang mga bata po, malipay po na sila nga magbasa ba? Yan ang simanahan. Oh, kanya po, kuhaan po sa dog, okay po na ang program ka ng group dynamics? Oh, okay na siya. Mas, okay na siya. Okay. So, sa mga kuhaan sa church, mga activities, itong mga leaders, kita man na ito po ang ilang initiative. Marami pangutangan tag mga department na mawi mo promote alang sa antoyo ko na ini aron ma-occupy ba itong mind ngunto sa mga religious na mga buluhaton sa iglesia. So atong case mo Dok Dayan makapasok makasulod no ay takabalo nga nga siya kasulod no wa po to siya mabaliban. Pero sige lang ato na ni siya ang ihatag siguro si Boy ato na ni close tayo mo sulod na siya ining okay. In na to. Magampo ta. Sir Buning rekord na lang. Wala ang exit na Sir Buning. Ito ko ang atong maulo. Dalay ko may kukmang Diyos. Salamat kayo. Sa kiyapon naka ipukaw ni mo kami o nakawangon, nakapangisutod sa mga butang langit ton. Hining kumuntagon, mga kaisunan, magpadayon pa ang programa sa kumuntagon, pamanandong, inaut kino, nga ang bulang espiritu, mga kanunay, mga nudod ka na mo sa pagkamahigugmaon,
sa mga butangan na sa langit. You know, kasi doa kami sa mga sala. Salamat sa pagtubag naman sa pagkampo. Sa nga natin ginawa sa mundo loas. Amen. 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 Kini ang 92.7 FM York Radio. York Radio, ang tingog sa paglaom. Ang atong oras mga kapaglaom, alas 6:03 ang takna sa kabuntagon ug welcome na sa kita sa atong tulumanon. Pagpamalandong sa kabuntagon apan dili pa ato sang ihatag magpaglaom ang atong usa ka pasiuna alang sa ato karong tulumanon. Ang balang kasulatan nag-ingon sa Mateo 6:33, apan mao'y unahan ninyo pagpangita ang ginharian o ang pagkamatarong gikan sa Dios. O unya kining tanang mga butangan, igadugang ra kaninyo. Tuod nini namugna kining maong tulumanon, pagpamalandong sa kabuntagon. O karon aniya ang inyo digdumala. Again, mayong buntag, mayong udto, mayong hapon, mayong gabi, istibo kalibutan nga maabot itong Sibya via internet o sa mga listeners sa 92.7 Yuk FM, Friend FM, Care FM, Advent Radio, Hope Radio Maasin, o guban pang mga FM station nga naka-hook up ini atong turumanon intak na sa kabuntagon. Welcome makapaglaom sa ato karon nga pagpamalandong. O atong ipaabot no, si Duk Dayan, I hope nga dili siya maglisod sa pagsulod sa atong StreamYard. Mga kapaglaom, apan sa dili pa nato kani ihatag ang panahon at usang ihatag ang usa ka pinasay nga awit. Onto heavenly things.
of salvation to those within my reach, and lead precious souls to the fold. Lord, make my life a blessing to those around me. Fill my heart with love and compassion, that I may know how to live for others and glorify your holy name. Lord, make my life a blessing to those around me. Fill my heart with love and compassion, that I may know how to live for others and glorify your holy name. That I may know how to live for others and glorify God's holy name, His holy name. Kaya itong gangyata na sa paglukos ng mga ulog kaulaw, mag-aampo ta. Talay guno gamahan na mga Diyos nga nakas mga langit ng takna sa kabuntagon, kami nagkapasalamat ya kanimo sa tibok kabii, imo kami ibantayan, imo gitipigan o Diyos ang among mga kinabuhi o glayan na sa mga adlaw, ang may abot ka na mo o karon. Mamalandong na usap kami sa imo mga pulong, pinagi sa imo alagad, si Dukdayan, nga imong ipadala ka na mo karon. Andama among kasing-kasing kong pangunahuna. Labi na sa among mga listeners nga naakaroon na minaw sa tagatagsa nila ka Matrakatransistor Radio, naglantaw sa Facebook, sa YouTube, uban pa o sa audios nga diin sila karon nakiguban nga maminaw sa imong mga mensahe. Kung isali ka na kalimutanan, kung doon ay mabutang nasubo ka na mo audios, pasailua kami o ikaw mag-aayo sa among mga balatian, physical, mental, social, og labaw sa katanan, diya sa spiritual. Salamat yung taklaa, ang magtunyan kanimo ang tanan, tungod sa ngalan ni Kristo Jesus, ng personal manuluwas. Amen. So, makapaglaon no, atong i-welcome si Dok Dayan, nga maoy ato karun nga magadala sa mga mensahe. Dok, maayong buntag, Dok. Maayong buntag, Pastor. Maayong buntag sa tanan. Nagabantay kini nga programa sa kada buntag sang Monday. Salamat sa pag follow, and then we would like to acknowledge as well sa mga naga-hook up ng mga stations karon. Naba, Pastor? Yes, to natalok na yung mga hook up station, Dok, na minaw ron sa ato. Kanunay ginisya ang Advent Radio Salcedo, Friend FM Ormoc. So mao ni mga station gyud nga kasunod sa ato ah. Okay, wala lagi si ano, si Sir Buning o si Sir Ruben. Naa sila si Kuya Ruben og si Sir Boy, si Kuya Buning. Amo kompleto ta nang karon buntag ah. Kompleto. Okay. Oh. Okay. So okay. Salamat sa nagapaminaw kag mag continue na ta, Pastor. Okay na? Yes, Doc. Okay, Doc. It's your time, Doc. So so last time we talk about sex, ano? Kaning mao ni siya importante nga, as I've mentioned sa atong kinabuhi, di lamang pagtuo naton, mahibala naton nga importante na siya. Kwarta, those are big roles in our life, whether we become happy or sad sa kalibutan. We should have some kind of skill on how to manage our finances and also our health as well as relationships. Kay dako ang factors ang relationship nato in our health. Kag ang Ginoo naghatag siya og importansya ani, mao ni nga one of the first things na gibuhat niya ang
pagbuhat sa tukod aning relationship, no, institution of marriage sa Garden of Eden, okay, because this is so important and it is so important for us to study as well para masabtan nato ang atong ginabati, ang atong mga paano mag-solve sa mga problema. Halimbawa nato nga ang daghan ng kapaminaw karon, mga master na ni kaayo kay na nasa 30th year of marriage or mga 40 years na siguro, iban 50 years, may uban pod nga mga 10 years pa lang. So but I think ang pagtuon sa about relationship in marriage, wala ni katapusan kay it's a day to day thing, no, na agay something nga ma-learn nato, bisan pa mahaba nato nga kauban nato atong partner, atong asawa or bana kada adlaw, na pay something nga we work on kada adlaw pag yun. Di pwedeng wala gi perfecto nga relationship and there's always a room for improvement, there's also a room nga mag-learn ta so we can have a better relationship, pag happier ang atong kinabuhi sa kaninga kalibutan. Kay kung dili happy ang atong relationship and then mauban naton sa langit, so basi dili po ta happy sa langit, so it's better nga ma work out na nato at mga differences diri sa kalibutan para maging happier and happiest na gyud sa langit. And also as Christians, dapat gyud nga atong family will be an example also sa mga katong kasilingan nga ideal nga kita naga sinati, naga we understand each other and we have a harmonious relationship. Kag ma-shebod na ito, ito na tunan sa aton mga kasilingan o mga aton mga pamilya nga wala nakadungog. So, last week we know that we studied about nga ang isa ka tawo nga in love gani, especially in the early stage of relationship, bulag yun na siya. That is why there is a truth in saying love is blind because of the hormone in our body called PEA, nga gina-secret ina kun in love kita, gani dili nato makita ang mga sayop sang atong nga nubya or nubyo or asawa or bana sa umpisa. Eventually, as we have discussed, ang stages of marriage, mao na siya ang euphoria, nga happy-happy ka, nga muraga ka, usahay ka ng mga batanon, no? Kung first time nga ma-in love, murag kakablangkos ay ako galingon, nagahiyom-hiyom, bisan wala koy unsa, nagahuna-huna, pero sa iyang uyab or asawa. So that's during the early stage. Ang ikaduha nga non-euphoria or non-euphoric stage, mauna siya makikita man nimo ang mga gagmay-gagmay nga mga sayop niya. May ara gani nga mag-asawa or naay babae o lalaki. Ang lalaki nanguyab sining babae, kaning babae ikaduha na nagminyo, no? Dili sa Amerika common magunang divorce is allowed here, kaya pwede sila magkaduha, katulo. So ikaduha na niya nga murag naka-divorce previously ang babae, ang lalaki wala siya nagsulti sa babae, kanang ikaunom na din niya ang inog-asawa ining babae, pero wala siya nagsulti. So eventually nag-ingon ang amiga aning babae nga, uy, wala ka kabalo ka nang ikaunom naman kay siguro aning asawa sa ining imong lalaki. Pero she doesn't feel nga alarmed or there's nothing wrong with it, no, ang iyang huna-huna ba. So wala siya nakakita og kanang sayop ing ana, but actually ang kalisod ana kay kung ikaunom na ka, that means there's something wrong. Most likely sa lalaki, kaya nga kaunong naman siya nagminyo niya. Nga nung kaunong siya nag-asawa. So wala po siya yung nauna ang babae nga mag-imbestigar or sa batong lagi in love. So in ana, ang isa ko tawo kung ma-in love, murag dili na ka huna-huna o kasi na something wrong anik sa iya or unsa ba, sa diferensya. But kay tungod kay in love, murag nalipong na sa gugma. Kaya bisan unsa ka ingon sa mga amigo, amiga, ginikanan, or mga pamilya, bungol siya o bulag. Kay
dili na gyud siya kakita sa mong sayop sa iyang bana or isang uyab niya. So the second stage makakita na siya sa mga sayop-sayop, nga di na mauya pag toothbrush, hindi mayo iyang pertene siya mahuragok, makuan mo na na ba, manotice na itong mga ga-iritar ka na, ikatulo, mao ang kanang mainit ka na sa iya, no? Bisa sa itsura niya lang, makita mo, murag linit, ayaw ni siya. Kanang ma-iritar, grabe, ang irritable na nag-turn into hate, no? Kanang, especially kanang nawalda sira, pero lang shopping, or kaning lalaki, kanang wala ga, mahimarka da, wala naga, kuan bagalisin siya sa asawa kung asa siya, basta dito lang yung markada, pero bilang inani, late mauli, ang iyang, iyang kwarta, wala gilang intriga tanan sa kuha, so, daghan na siya kainit sa iyang bana or asawa, or ang asawa, ingon niya, pero bilang dukot ang luto, anang, nagkakabatok ang mga pinirito or ang iyang lingong agpen mi dili luto anong unsa na kanang hilaw per mi ang gina so daghan na kayo ang tapos mainit na gid siya sa kung they continue to be committed niya they will hold on to the relationship then it will go to the fourth stage which is the last stage nga mo na ang stage of toleration nga aguantaho na lang nimo kay inani naman imong na gipili aguantaho na lang pero dapat daw according sa mga authors on marriage and relationships dili inana ang marriage dili dapat niya aguantaho na lang kundi dapat happy gyud ka truly happy gyud ka sa imong marriage so there's always a way to improve marriage bisan tigulang na 70 years old na mo 80 nga naalam mo sa sunset years, apan there's always a way to make it better, nga truly happy yun ang inyong marriage by working it out, ng mga differences ninyo. That's what we call boundaries in marriage. Yung paano ni mo i-manage ng mga differences niyo so that it won't erode your marriage, hindi siya ma-turn into hatred ang inyong marriage nga, sige na lang ah. Kaya nang dito ko matulog sa pikas nga kwarto kay kailinit sa imo. Or sagda ko na siya kay saoman, ana, mga kanana ba, murag agwantaho na lang, pero di dapat na siya. Dapat marriage relationship to be worked out para nga kada isa maging in love paghihapon or kanang they don't hate each other. So, I would like to read here, may ara nga nagpadala og sulat, no? Naala siya about sa marriage niya. So, I would like to read this story, this letter sa kay, halin siya kay Sally. So, si Sally, nag-ingon niya, my husband and I have been married for 15 years. Kag naa sila'y duha ka mga anak. Hamba niya, okay man among relationship and we are still married. Nga, they feel that is an achievement. Nga, they stayed married for 15 years. Nga, hindi na ingon niya ang ilang marriage daw happy all the time, but there was struggles. That's why I'm reaching out for some advice. May ingon siya some advice. May ingon siya na, my husband and I had always had a high sex drive. So, kanina nga mag-asawa daw ilang high sex drive in the beginning of their relationships. That's what so happy gyud sila. They had an amazing relationship, marriage. Amba niya, we had a sex just about every day, and I thought that we are going to stay that way forever. So happy sila, they have sex every day. He said, I enjoyed those intimate moments with him because he was so tender. Niya, grabe kayo kalambing, so sweet kayo kung bana. That's an ginapa climax daw siya una before iya. So that means this man is considerate to the feelings of the woman. Tapos, kuan kaayo siya ng maayo gid siya no, sa iyang asawa. This was very special to me, ingon niya kay sa mga previous relationships na niya, dili na mauna siya, no? Pero may lang lalaki ang satisfied siya, wala. So now, ang husband niya is very considerate and sweet niya. They are both happy sexually and they are fulfilled, sexually fulfilled.
So they have formed a bond, ang banya and connection. But time passed, na ingon niya, kag na-notice niya na ang iya tenderness, ang pagkalumo, ang iya attention sa kuan mo, na nagamay naman, nag-decrease, and so did my desire, kag iyang gana for sex, no, ninubo pod. Yeah, I said, and I admit, I became a little frigid, na nagbugnaw na gid siya sa ilang sexual relationship. And so, ang husband niya, ang sexual drive sa husband niya is higher than hers. So, nangita na yung pamaagi, makapautwas ining iyang bana. Yeah, this was have been the beginning of an addiction to pornography and masturbation. So, kay dili man ganahan iyang asawa na, murag nabugnaw ang lalaki, ang iyang bana, nakita na yung pautwasan in sa pornography o masturbation and has become an addiction. Ang banya, sa huna-huna ni Sally, normal na nga siya. So, but na nag-start ang nag-upset siya na hindi na siya, murag, paminaw niya hindi na maayo. Kaya ang akong bano wala naman siya, murag dili na siya gani nga murag ganahan sa iya. Wala na siya gasulti nga gwapa siya or mga ginasauna, ginatik-atik po siya sa iya bana, ginadayo-dayo, karun wala na. Unya, lisod na ang pagpukaw sa so, iyang murag, ilang kuan ba, ilang feelings to each other, nang bugnaw. Nag-uol na gid siya sa ilang sitwasyon, no? Kaya, and the arousal was difficult. Lisod na magtindog si Manoy. At this point, murag nakita niya nga naagi sila'y problema. So naghuna-una sila nga siguro kanang most frequent nato tong sex, no, naghuna-una sila nga siguro mas everyday mag-sex ta para nga mabalik atong gana o so na gibuhat nila ina nyo tapos usahay gani ko no maggamit pa sila og mga toys, mga props or sexy lingerie katong magbabay magsuot og mga sexy nga mga pagsuot, mga unsa-unsa pa dira may mga costume to just to save the marriage and nag-agree ni si Sally sa mga kung unsa pa nang napangbuhat sa iyang bana but she feels that it's not right and sometimes she feels stupid though mga ba siya nga di namin maayo. So, sukad ni Adto, nag-struggle na yun sila sa ilang issues sa iyang bana at pag-addict sa pornography o nag-even suggest ang iya bana nga mauban sila tanaw og pornography. So no, iba niya mga mag-asawa, maingon silang, ay, nabuhat na namo, what's wrong with it? No, ang pagtanaw og pornography. But, so mabawa na to later on what's wrong with pornography. Even if nga kamo mag-asawa, you know that already, naga, kuha naman, may anak ba na inyong nabuhat. So I've heard of people who watch pornography, ingon ni Sally, sa ila with their spouses apan sa iya murag dili siya ganahan og murag dili gid siya maayo but hindi siya kabalo kun sa buhaton niya og asa siya mag-start ingon niya so nangutan na siya yeah do you have any suggestions on how we can fix this and where did I go wrong asa man nagsayop. My husband seems to think that there is nothing wrong with masturbation as well as kay ang kag pornography kay ang iya mga friends ginabuhat man na nila. My gut instinct, ang iya instincts ni Sally is that masturbation is part of our problem despite the recent societal craze or despite sa society naton nga ingon nga normal na nga siya or common na siya sa atong sosyedad karon. So, nagmangutan na siya, tama ba ko or tabangi ako sa ako problema? Salamat sa pagtabang, ingon ni Sally. So,
So kani nga problema maybe also common sa mga daghan nga mga tao no, or else dili ni siya i-bring up ba nga mga kuan nga mga problema. So this is something nga usahay ma-confuse ta no, unsay buhaton just to save the marriage and our relationship. So sa nahibaw-an natin, di ba, sa before na mention tita nga ang babae ug lalaki can fall in love, then ang chemicals nga PA will increase in our brain, then we have the feeling of happiness that everything is wonderful. Then tungod sina nga feeling everything seems to be happy lang, walay problema, sadya-sadya, and then comes when that hormone goes down. Na-realize nato nga naatay mga problema sa atong marriage. So once the marital euphoria wear off, then problems start, no, makita nato. So unsaon nato na pag-resolve anang mga problems? But a couple who frequently copulates with the same partner would release less and less dopamine. Sa atong natun-an last week is sa tong eksperimento ni they call it college effect, where ang lalaki o babae nga rat na kumakita sa lalaki ang babae nga rat, grabe ang gana niya, then they had sex several times until nga mawala ng gana sa lalaki nga rat. Bisan gusto pa sang babae, wala na igana ang lalaki. Apan, mabalik ng gana kung pudihan o lain ng babae nga rat ang ilaga ang pudihan sang lain ng babae nga ilaga ang partner sang lalaki nga ilaga. So mabalik ang gana niya. Sa then they would copulate, mag-sex na po sila until nga kapuyo na gid ang lalaki nga rat nga mauntat na siya, kay kapuyo na gid dili na kaya. So kaning situation in ani pud sa ining sa babae nga nina sa aton sa kay Sally sa Isayubana. So they just experience the normal wearing off of euphoria, normal na siya nga part nga ma less ang kuan mo desire for sex. Okay, that's God's way of preserving the marriage by preventing you from satiating yourself sexually too frequently. Inhatag na sa Ginoo para dili ka perme in anak kay, or else amo na lang na buhato nimo. So dili na ka productive sa iban nga mabutang. So ang focus nimo dili kay ang nagkabuhi kita sa kalibutan, dili nga focus sa tun sex lang, but we have to do a lot of things, you know, for sa atong mission, especially in our mission for Christ. But then God just gave us something that will kuan ba maging happy kita sa sining kalibutan. But when our focus is that kada adlaw in ana atong focus, that's not good. So that's why we have that feeling nga magbawala ang gana nato. But this was misinterpreted by this partner, kaning mag-asawa, and they thought na kung mangita sila pamaagi nga hala, sigihon nila nga sigihon, ma-solve nila ang problem. But it didn't solve the problem. It caused more problems. And then, ang lalaki, ang bana, nangita o pamaagi. So, he resorted to masturbation, which is not good. And also, pornography. Both of this will maglala ang problema, exacerbate the problem instead of solving it. So, it's not how you solve these kinds of problems. So a couple who frequently copulates with the same partner would release less and less dopamine, normal na siya, in our reward center in their brain. Addiction to pornography and masturbation causes massive dopamine highs. Mo na nga ang kaning bana nang kay during sex man good, ang dopamine is released atong brain, and then we feel pleasure, we feel happiness, ma ngwap nga lami kayang feeling, no, sa both man and woman. So mauna nga ginabalik-balik nga buhaton, di ba, kay naatay certain kind of feeling nga
nga kuan niya ma-feel nato once we have sex. And then the pornography and masturbation causes maghatag ni siya og kusog, no? Kusog nga dopamine nga effect, which is murag feeling nga murag happy ka. And everything else feels not exciting. Pero kung sobra-sobra na po, this is not good. It deadens our senses. So instead nga, mangita to pamaagi nga, ang life would be centered on work, on mga things like, little things that could give us satisfaction in life, like even listening to music, even just holding hands, even walking in the woods, or sa nature, or just cooking will give us a little bit of happiness atong kinabuhi. Tungod sa masturbation and pornography, wala tay feeling ana nga ganahan ta maubra, katun na lang gid atong center og buhaton. So it deadens our appreciation with music, interaction with friends, di ta ganahan na mag-istorya-istorya sa mga friends, and exercising and cooking and other gardening, wala na tay gana ana magbuhaton kundi kaninang mga mga activities. Also with that is true also with the internet addiction. Nung maulang gid na atong karon kay naman ta sa modern world na nata internet, nata cellphone. Nakita niyo mga bata grabe sa cellphone all the time, no? They are makita niyo wala na sila yung murag, wala sila reaction, murag zombie, wala sila yung mga kayo mga kwan ba, wala sila yung mga social interactions, wala sila yung mga hobbies, kundi maulang din natutok din sa cellphone, yung cellphone kay because of the dopamine rush, ngayon hindi nila grabe gid ang addiction, no? Grabe gid ang increase of dopamine stimulation sa ilang brain nga ang the rest of the activities wala sila gana, wala sila satisfaction, wala sila happiness nga buhaton. Nga sa una madumdum na ako itong I was growing up, wala pa man internet. So even ang paglimpyo sa balay, you feel satisfied, you feel happy kay nalimpyo imong balay, nagsinaw ang imong salog, malansya ka, na si wrinkle free na imong sanina. So you feel happy, and even listening to music, grabe ang imong you can feel pleasure and happiness. Karon ma-feel nako nga especially sa mga kabataan, they don't appreciate little things like walking sa garden, mag-garden, or sa woods, sa nature, dili na sila ganahan. They always stays in the room and just do their cell phones because of the dopamine nga ma-feel nila, which is not, in this case, is not healthy. Also with pornography and masturbation. Dopamine, as I've mentioned, also happens, the increase in dopamine also happens in rats, no, in mammals. And dopamine is a chemical nga hatag sa aton og gana o kadasig to pursue sex. And also, ang dopamine would increase the stimulation of our limbic system or our brain, the reward circuitry. Kung sa diin, this is the part of the brain where we experience cravings, no, mga cravings natin sa food, no, unsa pa mga cravings sa sex and pleasure, and where we get addicted. Kani nga part sa brain nato nga ma-addicta tungod sa stimulation sa dopamine. So that's why hindi lamang sex ang makastimulate sa atong brain center for pleasure and cravings, maupod ang food. No, the most common nga makastimulate sa atong cravings and pleasure amo ng food. Mauna nga, kung ma-stress ka, kaon ka, kung sad ka, gusto ka magkaon, kung happy ka, gusto ko man magkaon. So, food is a very strong stimulant para nga we seek for pleasure, i-comfort atong ka. Ngayon ay na-comfort food, no? Kung
gapangita kita ng pagkaon kay murag makafeel tag happy, maayo imong paminaw kung makakaon ka ana. So that's one of the most addictive, no? Hindi lang drugs ang addictive and alcohol, but also food, the number one addiction. So the top of the human reward list nga makafeel ta og increase of dopamine kung magkaon ta sa atong gusto nga mga pagkaon, stimulating food. And then sex, ikaduha sa the most the strongest nga kuan nga stimulant sa dopamine. Number one is food, second is sex, third is love, then friendship and novelty or ang pagkabag-o, like sa ilaga. Kung may bago ang babae, nataas iyang dopamine, ganahan na siya mag-sex. So, inana po sa tawo. Kung usahin ni tingala ka nga, wala lang kay gana sa imong asawa, pag makakita ko guwapa, nga, pikas, balay, murag, ganahan ka. So, that's one way, that's what we call novelty. There's increase of dopamine. The bigger the dopamine squirt, the more you want something. So kung ang squirt sang something like pagkaon, for example, ang chocolate o cake have the highest blast of dopamine. And so the very addictive is cake and chocolate. Mauna ang grabe gid ang hatak sa imo kay taas pud na mag ang dopamine release mo taas kung magkaon ka og tsokolate o cake. Mauna ang cravings pud nimo taas. Kung wala kay dopamine na squirt, you don't feel any cravings and you just ignore the food. For example, broccoli, wala kayo sing nagagrave broccoli, di ba? In the middle of the night, you wake up, you don't feel like, oh, gusto ko magkaon sang broccoli or sa pana carrots, wala kay craving ana, pero usahay mangita ka og tsokolate, di ba, mangita ka og suman or something na sweet or soda or kanang soft drinks nga something na lami. Ice cream also has the big blast sa dopamine, so amo na may mga cravings kas for ice cream, chocolate and cake. Sexual stimulation or orgasm also are the biggest. Mm-hmm. So orgasm has the biggest squirt of dopamine as well. Mao na nga pangita pagitaon or buhaton, you keep doing it kay there is an increased secretion of dopamine. One of dopamine's nickname is molecule of addiction. So once nga increase ang dopamine secretion, that's the beginning of addiction, especially if it's super, super high na secretion. As psychologist Susan Wisky explained sa iyang article, nga ang dopamine does not cause people to experience pleasure, but rather causes a seeking behavior. It's more of pangitaon nimo. Pangitaon gyud nimo. Kaninga behavior is caused by dopamine. Dopamine causes to want, desire, seek out, pangita, you know, anticipator. It is even mas kusog pa siya sa opioid system. Kating mga gawa nato ang kaning mga ingon nila mga fentanyl nga mga grabe na gina ang mga ku ano nga mga drugs, mga narcotics nga na mas sobra pa dira no ang dopamine sa opioid ina mga fentanyl, kanyang mga morphine, ginana ang mga kusog ng klaso ng mga pain relievers, ang sobra pa gid ang dopamine effect ana. So that means masobra pa gid ang hatak sa pagkaon ng tsokolate kag ice cream sa tua kaysa sa kanang mga drugs. And taas pud ang hatak sa sex addiction or kanang addiction sa or dopamine secreted during sex kaysa sa opioid ko ng mga drugs. So we seek more than we are satisfied. So the behavior is kinuan pag nato i-seek, no, pangitaon kaysa sa because we don't feel very satisfied. Na ako pasyente nga na asyay ko ang baka ng
nang nakita na ako kay naa siya'y murag bracelet sa tiil, that means nasa parole siya, naa siya'y crime na gibuhat. Kung tanda ko, unsa man imo gibuhat nga nung nga naa kay bracelet, that means na under parole ka, nabantayan siya in other words. Ingon niya kay Juan, I think he's on drugs, tapos sabi ko, baka unsa pagid nga, naka-drugs ka na nga, ano nga, nangita pagkaglain nga crime. Na I think high kaayo siya sa drugs, tapos nagngawat pag siya sa kinan. Baka nga naman, wala kay kwarta, gusto ka kwarta nga para ipalit sa imo drugs. Sabi niya, dili man, ang gusto ko lang katong feeling nga mag-high siya. Kanya ang drugs, dili lang maka-feel siya og high. Wala na yung high nga feeling sa iya bisan unsaon niya ka-take sa drugs ba. Dapat may something siya buhaton para ma-increase ang dopamine sa iyang lawas. So, nag-try siya og kawat og sakyanan. Dasun, there's a... Siyempre, doon ka na, tapos sige ang chasing ana, sa imo, no? So, the feeling nga na it causes you to have stress hormones, kung mga dopamine. So, taas kayo. So, there's a stimulation sa ila. So, I realize nga mga tao di ay nga mga addicts nagagamit or nag-commit of crime not only because they need money but because they want that feeling of being high. So, mauna sa case sa akong pasyente. Addiction may be thought of as wanting to run amok. Gusto mo o addicted ka kay gusto mo tong taas na surge sa hormones sa imong lawas. But repeated exposures to supernormal stimuli, kating sige taas kayo nga stimulation, gusto taas pero may dopamine, so sige kaon sa chocolate o ice cream para mo taas ang dopamine, sige kag sex para mo taas ang dopamine, or sige kag drugs kay para mataas ang dopamine, it doesn't mean nga you will feel satisfied. The more you do it, the more you are less satisfied. So kay ang brain ni mo of satiation, ang kanang imong brain gani nga may feeling ka nga ay kuan nako, satisfied nako, di na ko magkaon ani or enough na sa ako ni ining sex or what, mawala na siya, no? Mataas ang imong nga, in other words, ang threshold ni mo, ang pagbati o pagkuntinto, dili na nga dili ka na ganahan sa pagkaon or sex, it goes away and it's creating an unhealthy brain changes, mag-change ang imong brain. So the unhealthy food or unhealthy sex can be more addictive to more people than substances such as alcohol. Kaya alcohol, even alcohol would take months para ma-rehab ang tao. But unhealthy food is more powerful and unhealthy sex as well. It takes more months and longer than the alcohol addiction. Research also confirms the anticipation of reward and novelty. Ang kabaguhan para mag-increase ang atong excitement and reward the limbic brain. So kaning atong limbic brain or limbic system, mauni siya ang atong system sa brain where that has the animal siya bang instincts, the animal survival instincts. So but like cravings ara na dira and pleasure na dira, pero dapat kana nga animal nga daw instincts nato that has to be controlled by our higher brain, which is our frontal cortex nga naa diri sa tubangan, no, kanang limbic system sa likod man na siya. So mao na siya ang create of cravings sa tua, but in our good brain should be able to control it, no, atong brain mag-decide. Natay cravings, but our brain should decide, our frontal cortex should decide kung buhaton na tuloy dili. So kung ang pagkaon, nga chocolate, kaunan ba nato, mayo ba dili? So it depends on our frontal lobe. Kung ang frontal lobe nato dili maayo, dili healthy, then we are easily giving in to our cravings. Like for example, kanong mga generation, we see there's a lot of obesity problems. Mga matambok sila, dili kayo na-exercise. Kaya their
frontal lobe is not well developed because of this use of cell phones and internet addiction. It destroys our frontal lobe. Mauna nga ang decision making, you become weak in your decision making. So, muna nga, ang gamay lang nga mga cravings, gamay nga mga tentasyon, dali lang sila ma-succumb to temptation as well as kanang a little weaker ang ilang personalities. Gamay lang nga problema, maghikog dayon, gamay lang nga away, unsa dayon magpakamatay. So, those are consequences of weak frontal lobe. Nga bisan pa nga, ang atong animal nga part, basic no nga instinct nato i-control na dapat sa frontal lobe. So unhealthy brain changes because of the supernatural stimuli, because of the high stimulation of dopamine sa atong brain, changes atong brain causes desensitization. That means we become numb of pleasure, just like makita ta sa mga batan-on karon nga grabe ang cellphone, di murag zombie, walay reactions. So we don't appreciate little things. Wala na tayo appreciation sa mga na-mention ako, ang mga music or like even walking that will give us happiness or mga simple things. But we need more activities, just like our patient, no? Dapat mangawat siya, dapat magdagan siya pas mga dangerous na mga activities just to feel the high and pleasure. But remember that more pleasure leads to less pleasure. Okay, the more we do it, the more high ang dopamine, the less you feel satisfied and happy. And the addict tends to neglect interests and behaviors that were once high personal relevance. So sa una, ginahan mag-study, karon dili na ginahan mag-study, or ginahan sa mga, for example, kanang magbasa lang, that will give them happiness, pero karon dili na gyud yun na nagyud ang cellphone, magtanaw sa YouTube or other social media. Also, supernormal stimulation would cause sensitization. That means a super memory of pleasure. So hindi rin nakaayo, although naging desensitized ang brain, you are more sensitive to other things and more irritable. That means more anxiety. Gamay lang mga disruptions sa kinabuhi, gamay lang problema, murag dako lagi kayo, murag dako, murag lampusan na sa kalibutan. And your anxiety goes up and you don't feel good anymore, so you want to seek pleasure, you want to do something that will make you happy, maybe eat more or sex more or engage in pornography or masturbation. But the cycle goes on. The more you do it, the more less pleasure you feel and more you will be irritable and more anxious. And another thing is you're causing a hypofrontality. So that means kung sige kag taas ang stimuli nimo, sige mo na gamit, you want to feel more stimulated by doing sex or food or anything, addiction like alcohol, you willpower erodes. That means ang naging weaken ang imong willpower, hindi nakakaayo makaresist of temptation. There is reduced impulse control, mga impulses nimo dili ka control, kalit ka lang mangakig, murag kilat ka nga dali ka mag-erupt. In other words, dili ka control sa imong emotion. Weakened ability to foresee consequences. In other words, paning ginabuhat nimo karon dili ka kita nga maging may connection na sa eventually sa future nimo. For example, kung sige ka kaon karon sang mga matamis, it's hard for you to see in the next few years or maybe you're 40 or 50, you will get diabetes. So maglisod ana sila. There will be dysfunctional stress circuits. May lisod ka mag-cope sa mga stresses. And then in this state, individual is prone to relapse into a previous addiction in response to stress. So kung naay siya previous addiction, nga ma-stress siya, dali siya magbalik atong iyang previous addiction. This is true with sexual access or super stimulatory sex. So that's why after sex, just like in the rats,
they exhibit low libido. So mawala ilang gana after sex kay normal na siya. And this goes on until like 96 hours. So four days. And then this is the time when they are a person is susceptible to a variety of drugs, but after 4 days, there's a return of mabalik na ilang gana or pagkakusog. In other words, naging ganahan na po sila mag-sex. The long-lasting sexual inhibition resulting from copulation to satiation constitutes a protective mechanism against our stimulation, against overstimulation with the brain circuits involved in its processing. So this is just a protective mechanism para di ta masubraan. Recovery from sexual exhaustion-induced copulatory inhibition and drug hypersensitivity follow at the same time, of course. So overstimulation can cause, during the decreased libido, so after sex, there's a decreased libido stage. There is only one way to have sex again. Kung, di ba, ang normal nga ma-decrease ang libido after 4 days, so may increase gihapon. Pero it is possible to have increased libido or increase imong gana sa sex after, even dili pa maabot ang 4 days or 96 hours. Paano? Just like the rat, pag sa ilaga, butangan nimo og bag-o nga babayi or bag-o nga lalaki, then nabalik ang gana. Among the resulting plastic changes in the scientists have measured in the brain, sexually exhausted rats are kung tanawin nimo lawas ang exhausted na rat, kung kay kapoy na nga rat tungod sa sex, there is reduced androgen, in other words, there is decreased testosterone hormone, there is higher estrogen receptors, and there is increase in opioids that dump in libido. So this is just a normal chemical reaction sa lawas. So, mao na nga ang danger ani is like sa relationships and marriage especially, nang kanang kung bugnaw gani ang isa ka partner or magbugnawa na ni sila tungod siyempre sa mga differences, usahay may mga trust problems, usahay tungod kay frustrated ka sa imong bana or asawa, malain na imong expectations ang mag-uyabay pa mo niya, lahi di siya sa mag-minyo na mo. So, you thought very generous sa una, grabe siya pang libre, galanti ka ayos siya sa imo. Then pag minyo na niyo, galanti gyapon siya sa mga friends niya do. Then, or he or she is overspending, tapos nag-problema mo sa inyong finances, then mawala yung gana sa kada isa-isa, no? Kung naapoy, ang isa naapoy issue sa iyang asawa, for example. So, vice versa, kung na ay most likely both have their own issues, mawala dayon ang gana sa kada isa-isa. Ang lisod ani is like, when there is a new person bang that will give you attention or you ventilate naging friend ni mo, mag-istorya-istorya ka dahil sa problema ni mo sa imong kaminyuon, then mahulog imong buot. So kung mahulog na, lisod na pujuton, no? Kung mahulog na, mabasag na gani, lisod pujuton. Then you get involved emotionally. That's when you will have a sexual relationship. So mauna nga, sa kaminyuon, sacred yun ang marriage, especially if you have issues with your spouse. Dili na siya ikumpisal sa uban nga tawo or kanang magkuha ka friend nimo, dapat stays in the marriage. Kung kinahanglan magyud ka mga kinahanglan magyud magvent or nga istorya, nasa kuan sa insakto nga mga tawo, godly people that can give you counsel. Dili katong friend nga pwede nimo nga magkuan ba nga who gives you attention kay base ma-developay, then this the very problem nga ma-develop. So I think that's it for now. We will continue na apatay continue next na Monday, and we hope you will continue to listen and learn a lot from this topic. Wala na, Pastor?
Yes, thank you kayo, Doc. Pagkanindot. Mura og nag kami ni Mrs. Dire, Doc. Kasi gibig pa mainaw, Doc. Ganun mo lang. Nindot kayo ng mga information makapaglaw, no? Atong nakuha karon pagka. So, dugan pag ginis sa sunod simana mga kaigsunan. Medyo lawig-lawig siya nga topic, Pastor. Hindi ko gusto nga i-miss ang uban ba? Parang kay topic yung mga good nga lisod nga di listod ipangutana, listod po siya i-bring up ba? So, mas maayon na nga, isa-isa ho nato ang mga problema, para nga, ay, inaanad eh, you don't have to ask, but, you know, we understand, kahit awkward nga mga questions, especially kung pastor ka, or kanang naaka sa mga, naakagani nga mga, pod nga mga posisyon niya, hello, pangutana niya, i-chismis, dayon ka, niya, na, mas maayon na, ang nanadaan, no, isulti na, para, ay, inaanad eh, na, so sa gidok ya no actually dok kini wala gi kwan niya tanan sa aton niya kung hindi ta mag-amping siniya mabiktima gid ta siniya diba dok no amo gid na nga makaigsunan salamat kayo nga dok dayan gipadala gid diri sa ato no kay wa ni say pili mapastor man ka unsa ka diha makaigsunan kini siya naa gini siya sa usag usa sa ato so at least nga makabantay na ta dok no bantayan ta ni siya. Okay, full ta makaigsunan. Kanto pag iyon mo dok nga bantayan ka lang magpa-advise ka sa problema nimo sa iban. Careful galit sa dok no kay dumudamo na biktima sa dok mo. Bitaw. Okay, so, sa dili pa nato ihatag atong 77 prayer ka makaigsunan atong hangyo si Kuya Ruben karon sa atong 77 prayer. Ato sa ihatag ang sa closing song. Unya ang atong closing prayer mao na atong 77 prayer. Okay, Kuya Ruben, no, standby Kuya Ruben o si Sir Boy na apa sila karon. Si Kuya Buning, hing-exit siya kay magpa-check up siya dito sa Cebu. Pero ning, diha to siya ganiha. Okay, makapaglamang standby no, alang sa itong closing song, gikan sa Naval Church. Try to find a place to hide my grief and fear. All I had were fragments of a broken dream. Couldn't find a way to make it all again. I met a friend who gave me hope and strength, and he showed me the way and raised me up again. I can hardly believe I've gone this far through all the pain and shame. Now I know I can live this life of mine for Him. His name is Jesus, a friend beyond compare. He knows my every care. He brings me joy when I am. Peace amidst the raging storm of life, he's the master and the keeper of my soul. As I walk with him until the end of time, his promise is true.
So ato nga tag mapaglam no ato 77 prayer karon o siguro og ready na si Kuya Ruben di ano. Sa atong pagpasalamat o pagpanginahanglan, ang pag-ampo mao pagkigsulti sa ginuingon ni atong higala. Tungod niini ang 92.7 York FM magatud kaninyo nining tulumanon 777 prayer tulumanon sa pag-ampo o pagpasalamat sa labaw makagigahom o karon aniya ang inyong tigdumala. Sudong. Sige, Kuya Ruben. Wala, may momento di mo dili mo gawas? Dili ning sugmat ang akong kuan, di ma. Gawas akong video. Oh, sige lang ang voice na lang. So okay. Atong mga prayer request kay Ruben ato tay continue og pray atong mga kaigsoonan. Ilabi na kambi si Brother Ben Garma karon na minaw siya, si Sir Jubilee Ramuran. Okay, go Kuya Ruben. Kaya kung giyang yung tanan sa pagbiya makadiot sa ilang mga buluhaton o atong iduko ato mga ulo alang sa itong pag-ampo. Maruloy yun o dalay gawin nga Diyos na ning dapit sa kapuntago. Among ginaday o gituboy yun o ang imong nangalan. Wala yun o ang nabat yung karong buntag. Hindi ko lang rugay among ipasalamatan ikaw sa mensaheng among na patalinghogan gikan sa mga lagad. Ayan. Inoong nga magpabilin nga labas kanunay sa among mga panghinahuna. Nga magpahinundong kanunay ko na mo. Sa mga butang. Ito ko na mo ginoong nga mo ay nakahapag ka na mo dugang kadasin. Dito sa mga pag-asigat kanin. Kawad lang. Dapat ginoong sa mensahe. O nineng buntaga
Kaminsanan sa mayong panglawas kanunay kaban sa mga viewers, sa mga listeners, don, the boy, the woman, na karon sa atong mga speakers, dito sa Domingo at sa Sabado, na nandayan na mayroon hinaot mo. Pagdaan nimo kami o dugang kalagsi kanunay sa aming panglawas. Pagdaan na makahimo kami sa pagkudayon sa aming programa. Nanimutaga among gidala diha kanimo Kinoo ang pipila ka mga inanak nimo nga naay gibati sa ilang mga panglawas na dili maayo. Si Brother Ben Garma, at Ginoo nga ikaw magaduaw kaniya. Sister Jubilee Ramoran, si Brother Dodong Monsanto, si Brother Hami Carbonilla, si Brother Dani Sakay, naghan pa ka na mo Ginoo nga dunay gipaminaw sa among mga panglawas na dili maayo kinaot nga ikaw. Magaduaw diin man sila na himutakaroon. Hinaot ngayon mong hikapon sila Ginoo sa ilang mga panglawas. Nga maulian sila sa ilang mga panglawas, kung niya makapadayon sila sa ilang pag-alagad, sa ilang mga panimalay, ng ilang ganarapresentahan, abaw sa tanan, sa ilang pag-alagad kanin. Hinaot ngayon mong panalanginan sa Ginoo ang magkailain ng mga luhaton na bin sa social media, mga radio station, Yok FM Pinongos, ang Friend FM Tormo, Air FM og Advent Radio sa Samar, ug ang Hope Radio Maasin, inaot Ginoo. Na imong panalanginan aron nga ang tanan nga mga anchors makapadayon sa ilang pag-broadcast kanunay nga walay makababag kanila. Pag-usap Ginoo, among gisalig og ipasalamatan ikaw tungod sa daghan kayo nga mga kalampusan nga imong gihatag dili pa lang dugay natapos ang nagkalain-lain nga mga krusada sa nagkalain-lain nga mga lugar og ikaw Ginoo nagapanalangin og daghan nga mga hamiling kalag nga midawat kanimo ingon nga ilang personal nga manluluwas. Ginaot Ginoo nga ikaw mag-aalima kanila. Nakahibalo kami nga ang kaaway wala malipay sa ilang mga desisyon. Sa dili madugay anunay daghan nga mga problema nga maabot sa ilang kinabuhi, mga pagsulay nga magahulga sa ilang pagtuo. Hinaot nga imo silang ligunon. Hinaot Ginoo nga ikaw magadasig kanunay kanila. Kaming tanan, hinaot Ginoo nga imong tagaan o dugang kadasig sa pag-nurture kanilang tanan. Pero makapadayon sa pag-alagad kanin. Hinaot mo panalanginan usab kaming tanan kauban sa tubong, mambayan o sa among tanan ng mga viewers ng mga listeners. Hinaot mo na imong panalanginan kami samtang kami magpadayon sa among pagsibya din iskanginan. Hinaot mo na panalanginan sa kalagsik sa among panglawas kauban sa boy, partner ganun. Hinaot nga ikaw magadasig ko na mo samtang magapadayon kami sa mga buluhaton ng adlawa. Hinaot Ginoo nga imong hiusahon kami sa imong proteksyon kauban sa imong mga mahal sa kinabuhi nga nahimulag ka na mo sa matag usa nga doon ay nagarepresentahan Ginoo. Hinaot na bukuson nimo kami sa imong pagbantong. Daghan kayong salamat sa imong pagpasaylo ng imong mga sala sa pagtubag nimo sa among mga pag-ampo. Kaya kanan ng ipangayo sa ngalan ng gahong Ginoon ito sa among manluluwas. Okay, thank you Kuya Ruben o mga kulaom ni Intak na ato na siyang pagkatapuson kaning atong kulamanon, Luklayan. Salamat kayo. O na sa si Sir Boy atong kauban karon gihapon. Sigurado ko na mahaw ni Sir Boy kay
Gigutom na. Gigutom na siya. Okay, Dok Dayan, ang iyong mga parting words, Dok. Sige, salamat sa pagpaminaw. I'll see you again on Monday, the same time. And hopefully, we'll learn more to make our relationships last longer and we'll be happier in the marriage relationship we have here on Earth. Yes, Dok. Ingon pa ni Christine siya Adasa, Dok. Very nice topic, Dok, watching from Germany. So, naaday mga viewer, Dok, na nakaroon nakabase sa Germany. O, giapod si Tamar, no? Ingon siya, thank you, Dok. Daghan gyud ko nakatunan nga ini nga topic sakto gyud dok no daghan gyud ko og ginabisan ako mismo dok samtang naminaw mini misis diri sa naminaw sa radio dok dito sa gawas naminaw sa radio so nindot kaayo ang atong tingog sa FM sa gawas okay so thank you kay dok next week na pod pa oh okay so naapay natay taga ko ande dok sa Washington USA. O na siya sa Lake Stevens, Seattle. Abot na layo ni sa imo diha dok no. Kining Washington. So Washington. So ubay-ubay si Gloria Aquino. So makapaglaon daghang patalig mga viewers nga nakiguban karon Dok Dayan. O thank you kayo. Ako na lay mo hatag sa ilang thank you sa imo dere kay daghan. So next week dok kita-kita kay patrok atong sumpayan dok. Sir Boy, what can you say Sir Boy sa atong topic karon nga butang Sir Boy? Senior citizen na ko na siya, Dok. I-apply ka po, Dok. Para mas happy. Si Kuya Ruben, ang pasal din si Kuya Ruben kung ma-apply ba ang senior citizen, Kuya Ruben? Pasado. Pasado? Pasado. Pasado ko, no, Dok. Dili, abon-abon, dapat happy yun. Happy yun, yeah. So na ako yung mga bagong mga termino dok na nakatunan sa Imoron dok pagka nag mga pagkanindot kayo ng mga so sige mi pota ni unsa may but pa sa but ana ang kusin nadawat na sa dictionary dita ka ko na okay so salamat kayo sa to unsa nga word okay, thank you, Dok. So, kung doon ay mga question, Dok, next week, Dok, atong dawaton. Sige, next week. Okay, sige. Salamat kayo sa mga kaigsunan, mga higalang, alaminaw mo karon. Ang ato mga listeners sa tagatagsa ka mga transistor radio, kung doon may mga question, ayaw lang mong kaulaw, i-text lang sa atong numero sa 0917-148-3397. Muna ang itong numero sa atong studio, no? So, i-chat, i-text lang. Huwag mag-chat mo dito sa ito ang comment section, mas okay na sa mno. Okay, sige, thank you kayo, Dok, sa imuhang presensya karon nga buntag. Thank you, Sir Boy. No? Thank you, Kuya Ruben. O, kang Kuya Buning, ato akaroon sa Cebu Hospital, nagpa-check up. So, salamat kayo. Okay, salamat ang oras, alas city size na. So, ato ni Cebu Close, makapaglaom. Huwag sa ngalan sa itong mga sibyaanan karon ang Friend FM Ormoc. Care FM Northern Samar, Advent Radio Salcido, ug sa ato usab nga Yuk FM Hilungos, ang ato usab nga mga pinalanggang makaigsoonan nga naa karon sa atong comment section, nagpadayon gyapon pakiguban sa atong YouTube nagalantaw, sa atong Facebook. Salamat kayo, di na ko mabasa inyong tanan mga pangalan, di na po na ko ma-mention ang atong mga simbahan diri. Ug ayaw lang kalimot karon nga March 31 kutob sa April 6 mga kapaglaom. Doon na tayo himuon usab diri nga Happy Family and Moral Recovery Seminar nga kining inyong higala si kapaglaom Pastor Dong Dok kita mag-speaker Dok for one week Dok diri Dok sa yo compound. Kay kun di apa ka diri Dok ikaw gi akong pa-speaker ron Dok. Ayo layo sa imo ba? Kumdo. Kay lapit na nga Dok ikaw gi niya mag-speaker for one week Dok. Happy Family and Moral Recovery. Next time Dok ha kang mag-ari ka sa Pilipinas makari ka gidiya sa Yok FM one week maghimo ta seminar di sige sige pastor ah oh sige Dok Dayan thank you kayo Dok Dayan makapaglaom ini yung higala si kapaglaom Pastor Dong nga ani akaron nagabase sa lungsod sa Hilongos sa 92.7 Yok FM magaingon kanato karon nga buntag nga di lang kita kapuyan ug di lang kita matak-an basta pagdayeg sa Ginoo ang ato nga pagahisgutan.
Happy Monday. God bless at tuntunan. Bye-bye, Doc Dayan. Okay, next segment, Exxon. Morning Praise with BFF.